Posible ba nga ang mag-ig-agaw sa gabi magkinabaw? Maayong adlaw kanimo DJ Sam. Og ingon man na sa imuhang libuan ka mga viewers. Doon na lang unta ko'y patambagan ninyo about aning ako ang asawa karon. Ingon ani man gud ni DJ Sam. Kining akong kaipon karon taga Masbate ni siya. Unya usapod ni siya kaminyo. Apan buwag sila sa iyang bana, gumikan lang sa pagkabisyoso pod. Hangtod nga nagkaila mi, dayon nagtawgan na mi pinaagi sa cellphone. Nagka-develop ay ming duha DJ Sam og nagkasinabot nga mag-ipon nami. Sa among panag-ipon, wa gyud problema kay naaman ko'y kaugalingong balay. Tapos nasab ko'y trabaho, mao nang makaingon ko nga malipayon gid kaayo siya uban nako. Hangtod nga nanlabay ang mga buwan og tuig. Niabot ang unos sa akong kinabuhi nga wa nako damha. Usa ka adlaw ni ana, niingon siya nako nga di na daw siya ganahan makipagdulog nako. Di na siya ganahan makipagtapad nako sa tulog. Gisabot nako siya DJ Sam. Wa sab ko'y daghang pangutana kay lagi, love kaayo nako siya. Hangtod nga nakadungog ko nga naa siya'y katawag sa iyang cellphone, DJ Sam. Happy kaayo siya. Gikilig kaayo siya. Unya ako nadunggan kay ig-agaw ang ilang tawagan. Halos kada adlaw gabi DJ Sam magsigi silang tawag-tawag. Unya katawa-katawa. As in happy gid kaayo siya. Wa lang pud ko magselos DJ Sam kay ig-agaw man sila. Pero nakapangutana gid ko. Pwede ba day na? Naa ba day ig-agaw nga ingon ana nga halos buntag udto o gabi Magsigi og tawag-tawag. Unya kiligon di ay DJ Sam. Mura naman jud og dili normal ang tanana sa ako ang obserbasyon. Unya iya pa kong giingnan. Nga wa na kuno siya giganahan sa ako Naabay chance DJ Sam nga magkarelasyon ang mag-ig-agaw. Sige daw, comment daw mo sa comment section mga viewers o followers ni DJ Sam. Pwede ba na? Nga magkauyab o magkinabaw ang mag-ig-agaw? Palihog tambagi ko ninyo. Imong follower DJ Sam, Romeo.